Boy, unsa nga dabay? Ha? Limpyo nga kanal? Apa hantod ni nga to? Limpyo ni mo? Ana kini ra sa imong limpyo nga part? Kini ra nga part imong limpyohan? Hantod dito? Oo. Yoti good. Kisay sugol mo? Volunteer? Volunteer. Gudag volunteer. Volunteer taon eh. Nakakatrabaho barangay ba? Wah, tabang-tabang ro. Tabang lang. Ugihan lang kay karon. Tabang wa bra, nasa ingon gud may. Gran mo mo si kuan, ay sin lang sa ani nga number. Kondisyon lagi ka ba? Ano man ba? Anong kondisyon nun ba? Hindi lagi ka mamutang ba? Kondisyon lang permino? Sige, sige ba ha? Salamat ka ba sa pag-impi. Yapin na ito ang mutugkaran ba? Oh, pilo na daw. Masyad ka. Okay, salamat ka ba? Salamat, bye.